Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag-imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Si Thelma, ginaingon, gibuhat ko ang tanan aron lang mo asenso ang atong pagpuyo uban sa atong anak. Apan ikaw ang nagpinuang. Busa, ikaw ang mapasol nga naguba ang atong pamilya nga kanhi tugob sa kalipay. Mo kinay nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimpay. Maimtaon. Ayos sa daotang akong bana, uy. Naibaw ko nga kay gusto niya nga mamahimo na kong bana. Mo nga bisag unsa nalay mo ipanulti batok niya, aron ko masuko. Thelma, aron po to o kagawa ko magbakak. Hala, pananghida si mong labaw nga mudalikyat kag pauli diri sa Pilipinas, aron personal mong makita nga nagtuwa og kayo ang imong bana. Ma... Mao ba nang maming dili gapon siya mutuo nga nagluib niya iyang bana? O dandan. Apan giingnan ko siya nga mopaulig kadiyot sa Pilipinas aron masuta niyang kamatuoran. Murag lisod ba na ng maming dako bigpliti ang pagpauli din sa Pilipinas. Amerika ba ito yung himutangan? Ay daan magud sag misulti nako basta emergency kuno ang pagpauli. Libreho na sila og pamasahis ilang amo. Ay kaluoy tang Tilma. Kung ako ba unta iyang gisugot og gipamana, makalaong gisunta siya. Nga dili ko siya luiban. Kana tungod sa naghingapin niyang gugma kang Waldo. Apan kung masakpan niya sa akto ang salbahis niyang bana nga nagduwag kayo uban sa laing babae, sigurado ko biyaan siya sa akong anak. Kung may tabo man gani nga biyaan niya yung bana nang, ni ako nang maming, andam kong musagakay ni Tilma. Og andam ko mga mahan sa gamay pa nilang anak. Dandan. Anak, doon na sa bisita rong gabi, ha? Si Auntie ni Munilda. Sige, lagyan niya Ate Nilda pa, no? Nga, sige, kita niya sa loob lang pantin, dota tanang. Kuan, Okay. alimut ano mo na si Auntie ni mo dong.
Kalimutan siya ba? Mao nga, Kalimutan? mapantira siya. Oo, malimutan. Basta, mubisita siya karong gabi, ha? Minis ato. Kabayon, saan mo pa? Ha? Sige mo, kabayo. Ikaw, mura kag kabaw. Dutan, tanawon pa, eh. Astidan. Ako'y kita din. Kita mo ko, kabayo. Pa, sakay ka ni Auntie Nilda ba? Sakay ka mo. Pagsakay. Auntie Nilda mo'y kabayo. Uy, Kita ko nyo lubot to, ha? Agoy, kita maginig pag nag-anana, minilda na. Ha, pa. Ay. Sakay niya ko inig. Sakay sa nimo, ha? Kanang maghubo ka purol ba? Uy, pagsakay, uy. Papa, dakuan mo itlog mo, no? Kamuangan mo. Ay pagsakay gyud kay. Ana rakas kawas. Nakakita lang ka namo ato dong kay nalimot mo mitawag sila dos pultahan. Mao di ay. Oh lagi. Basta karong gabi muani si Auntie ni Nilda. Salamat kay misugot ang akong boss. Nga mo pauli ko kadali sa amo. Misan nung siya human ako sultihi sinungdan sa akong dinali ang pagpauli. Og iya kong dilibrihang pamasahe sa aeroplano. Manghinaot ko nga dili tinuod ang gitaho ni mama maming nako. Di lang unta tinuod ang tanana. Ay, salamat kay nakauli kag yun, anak. Dinigid ko milaho sa imong bahay, ma. Ugwa kayo ni kabantay nga naabot ko. Kay mingaw naman ang palipot. Anak, matud pang dandan. Tuaron sa inyo ang kabit sa imong bana. Karong taod-taod, muhilom ko ato sa among bahay agi sa kusina, ma. Oh, kana maunay buhata aron masakpan gyud nimong imong bana. Ma. Lola, maming! Oh. Lola! Uy, tingkong parang junior yung among anak, ma. May kay ni Asia. Pasagdan lang yung Waldo nga mulakaw ang iyang anak paingon dinis bay. Nakakaon na makataon ning bata. Junior, apo ko, sa kadiris taas dong. Di ako isurpresa nimo, dali dayon apo. Mama? Malay ka, mama. Ha? Uli di ka, mama? Uli di ka? Ni anagani ko, si papa ni mo. Doon na ba'y babae nga gida sa ato, ha? Oo, tuwa si Auntie Nilda dito, ma. Pantira siya. Dut ka naon, ma, eh. Dut kayo. Unsa? Tuwa sa bahay si Nilda. Siya dahil kabit ni papa ni mo. Mao ba? Imong kumari nang ginganlag Nilda? Unya nga nag-anti manas junior niya. Iya lang tingaling ipatahod og auntie si junior ni Nilda, ma. Animal ko ni bayhana. Daan man to siya nagsulti nga crush kay niya si Waldo. Gibirikan ko din niyang akong bana samtang dito ko sa gawas. Ug ang ibos ang bana, dukirok ni sa kaisad. Kay para doon na sa kapahungawan sa iyang gana sa sex kay wa man kadiris Pilipinas. Nagsabot naming daan, ma. Dili siya magluib sa mong kaminyoon. Apan nga nung iya manikibuhat na ako, ma. Karon mangutan ako nimo. Unsay buhaton mo kung personal mo silang masakpan nga magtagay sa kalipay sud gyud sa inyong kwarto, ha? Kung nadakpan ko gani ron sila sa akto, ma. Bisag sakit. Buwagan ako si Waldo. Palayason ko siya sa among bay. Kaya ako nagpatukod anang maong bay sa dagap ako. Wa siya'y natampo na bisag gamay.
Mga hayop! Mga traidor! Ano, magpantis ako. Uli na day Pinas, day. Ano sa lang na kaya abot, day? Mari, sorry kay Maria. Si Pariwaldo, sige mag-chat na ko. Nadanong ko. Kay lami man na siya. Mahal to. Mahal taman unta ka. Apan nga no, imam kong giluiban. Busa, tiwasan na inyong gibuhat. Ay nalang pamantim, re. Tiwasan na ninyo. Adi na lang. Oh, padayon mo sa inyong tari. O human mo matagbaw. Panghipusa ang tanan ni mong mga butang ni atong panimayo, Aldo. Layas kay makigbuwag na ko nimo. Layas, animal! Ma, imo palayas, Papa. Kuyog lagi ito sila ang tinilda. Ayaw pag-anti na itong Nilda. Kay dili ni mo siya iyan. Kabit siya sa imong amahan. Gipalayas na ko siya. Bahalag asa sila mag-uban. Traidor katong kumarin ako. Matilma. Mga traidor sila, anak. Ila ko gipasakitan. Uyab silang duha. Mudi, sige ko kita datay kabayo, Papa. Sige kisakay-sakay. Dako ra ba kay itlog mo, di ba? Maugid, nak. Basta magita kong laing bana. Kalimti tong imong amahan. Kalimti ang salbahis ni mong amahan. Salamat, day Tilma. Kay imo na akong gisugot. Andam ka pang mga mahan sa akong anak. Ha, Dandan? O, Tilma. Ako yung mga mahan sa imong anak. Panggaon ug mahalon ko si Junior sa mas kagulingon kong anak. Salamat, Dan. Manginaot ko nga dili ka mausap diri na ako. Sukad pa kaniadto. Nga nahigugma ko nimo, day Tilma. Kung ako pa imong gisugot, di ka unta masakitan karon. Dili unta, day Tilma. Kabugdo bining nimo. Shit, Dan. Kalamit ni mong dagtila ba? Kakilok sa tumoy sa mong tila. Ipag ni mong ilit na. Imong jobs di. Samtang magpungat ko sa mga. Kumuotong ako. Dan, aglamit na. Nang paikap ako, Anipin. Kahit ko, Ani. Mas tambok pa manis kang Waldo. Piga rin, baby. Waldo, mo manang kipira. Dami na ko yun. Basta rin. Basta rin. Sige, sige. Ato niyo. Isa ka nito ka pa, ha? Sige. Tarong sigta. Malukan ko. Shit, kalami. Mayuot ang imay. Dan, gawot, anak. Dan. Sa unang higayon nga nahitabo mi ni Dandan, gibati ko nga mas natagbaw ko niya kaysa kumbana. Samot nga nalimot ko og dali sa kumbana. Wa ko magmahay,
Buotan man si Dandan, og iyang gimahal og gipanggang among anak. Bisag dili siyang amahan ni Junior. Wagid ko magmahay nga siyang gipuli ko sa maluibon kong bana. Sa pagkakaroon, maabdos na ko sa anak sa gipuli ko sa akong bana. Mao nga hingpit ko nang gikalimtan ang maluibon kong bana. Mga kasama ang kaagi ni Tilma din hining tulumanon. What's the style? Hingpit ng gikalimtan ang maluibong bana style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.